Lag na sa mga ni guys. Ato may lab tapon Okay guys, kuan may kanang giari mi diri ni ma'am kay pakuyugol ko mi og labang sa pikas nga isla. So maglakaw ra tingali mi sa wa mi sakinan. Oh, bukod sa ugok kaniro lakawon tani dagat. Mga kuan naman mga 2 ra mga kilometro ang ihang distansya pero maduol raman bandaran og langoy ug pinitang gid way sakinan. Oh, maborom sad. Okay guys. Labang may sa pikas isla guys. Kuyog may sa mga maestra. Sponsor ni Ma'am Juby ang mo ang pliti karon. Oh, sponsor ni Ma'am Juby ang pliti. Sakay rin ang pambuti dako. Guys, kuyog ta guys. Wala bang may kuan guys. Ato may sa tapon guys. Vlog. Oh. Ya, atong tanaw nito ang ilahang pwesto dito lugar sa kuan kabalik ni Tupon. Oh, kuyog sa mga ma'am sir. Na. Disponsoran mi ni Ma'am Juby og pliti. Problema ni ang among outfit dili pangligo pag opisina. Dara sakay sa mga hagdan oh. Dara. Ini lang. Guys, tapon mi pikas isla kay murag. Welcome to our second time of our outing. Wala ko makuyo guys, mga ma'am ug sir. Oh. Subscribe. Unsa channel sel? Grabe vlogger oh. Mosa vlogger. Kayo kin bi? Oh nga mura lagwa. Uy! Count up punta sir be, pinatay mo. I count up 1, 2. Uy, andam nig. Teko na. Andam ni kuan. Bungod sa ukok na. Lang pila ka bok. Sana for padaw sa gira na. Hey guys, pag-andam ni maning life base guys. So amo ning sulubon problema aron sa limukoy di ka mamsuluban eh. Kay problema ani. Guys, ubusan ko ni sa pagsulog guys. Kay Oh. Dili mo ko ka mamsuluban ning life base jacket sa mi. Silong ni. Ano na guys, bit ano yung kuha, respeto ba? Wala tayo ka na. Picture ka tayo. Andam sila. Ang may tabuhan ni guys, murag abot-abot sa lago, di ka nunggo, tingin igapin kayo, may ipagtugpo, tingin may sa tunga sa laod, saka wala ba mi ang outfit na mo pang opisina, di ba rin pagligo na yung outfit na mong bekano? Oh. We're going to La Isla Bonita. What we call the fantastic island. Ay, sir, mag-English, di ko kasabot o English, di ko kamao sa English. You know sir, pupepe, ano yun, sa English na, oh, kamo na yung bawa na, masama ko na. Basta kay balhin mo nito, bikas isla, kay parat ang dagat dire. Hoy, mo ada subangan puro sa Ato ana. bikas. Hoy, mo ilma. Sakto na Ayaw hoy. sabat dai. Sa paniguro na gina imo. Asa na po gani harap ko. sama ni guys, natangtang mo ni guys. Sakay og boot ni. Boot ni. Di. Karon ko pasakay mo. City o karga lagi city. Sorry pag abli. Trailer ma'am, trailer. Salin. Pag abli ana na hagay to na oy. Oh pagkuan so. Ay, okay na ma'am. Kumangkom lang oy. Hoy. Tamudagan og bigla maganda Ha, mo ba? Hoy, pamilya sa mo kay magdimo pa. May merong buhaton. Hindi din daga ni guys, hindi mag-jacket. Hindi maano ron, hindi ko maom. Sunod, ibakot para bawas panuhot. Tara. Okay guys, sobra man. 13, 14, 15, 16. Share na usay. Second batch ako. Second batch ako sakay ha. Kaya ampay mga to, okay ra. Bye vlogger. Ato to tampog. Last. Tanong mo sa kay mo karga. Pila ka pug bay? Bay napay ko ha. Kami. Kami. Oh guys. Oh, ay na sobra eh kaya nga dili ta magsumpak sa balaod. Ready space. Ready space 17. Na si. Dapat. Ready 17 masud. Pila lang magkasakay. 17 lagi dira. Duha tulo. May katulong ako pa. Hey guys, ari-ari mi diari kay mayri kada dako rin pambuta, nadaghag sod. Tara. Ako na, mudahan na kinta ka bok, ma'am? Ha? Pila may daan na?
Adi, Kita ka mo. parang na siya sir, capacity anak, kinsira. Okay, sir, hapon Oh, na. pero usog na ko sa pwede na ito kagay size. Pwede ra 18 langoy tulo. Amo ta. Amo na siya kay kuskus ra akong ikaw. Di mo sugot, pwede 18 kay kadto pa langoy yung tulo. Ape ka sakay sir? Oh. 1 2 3 4 5. Welcome to my vlog. Ah. Ari-ari ko napita sa kay guys, kay mga gwapo ni pulo sa kay pod. Angas ng Pinas. Ibiya ko tong mga gwapa. Itong gwapa eh. Isa ganahan ng babae, ari sa mga laki. Ari ko sa mga laki. Itong gwapa eh. Mainin. Ari ko ipon sa mga laki, kay ako rin gwapa. Sila mga anak ng bahay. Okay. Yara ta, ari napita sa kay sa may makina ha. Alright. Oh, para yari ta para way maay, para saba ang makina. Oh, okay, bala di kong istorya basta makita sila. Para akong grupo primero gibiyaan. Tara. Sila. Unsa ni nga isla tuan nila, ma'am? Fantastic. Adto mi sa Islas Fantastic. Dapat sa Kawit. Kawit Bantayan. Hingitngil. Hibitngil. Oh. Adto dito kay ang ilang dagat dito tabang reklamo mga maestro sa dagat Relipita kay parat. Adto mi pikas Kawit. O dra. Oh, pass your paper. Oh. Finish or not finish. Okay, atangi ang among pagdunggo dito guys ha. Atangi ubani mi sa moang biyahe sa Pikas Isla. Kamyaan namin sa mga kauban to na, sirit na sila. Bali duha ka pambot. So kami diri karon wala pa kalarga. Lingaw kini mong biyahe ron guys, kaya pilang taon may mga driver o kana ang suroy. Lipay po mi. Kay kataag mig isla. Okay guys, amo nang gipa andar ng among makina, pero wa pa bulutan pisi. Oh. Tagalan na mo sa update, may hapit na puno. Oh, ang amo ang biyahe karon padung sa isla sa tingan to isla ha? Ha? Oh, Kibitnil, Kawit Bantayan Island. Madam, pwede ni down rin, madam? Ay, dagan ako sa pambot. Ngayon, Oh. uli lang ko no. Kawit Bitnil, Bantayan Island. Akong mga kuyog sa mga kuan sa dipid, mga maestra ug maestro. Mo ni akong gidrivean nun guys. Mo ni gidrivean ni alimo ko ron tawhay kayo sa kay sakay rag pambot. Sponsor ni Ma'am Juby ang komplete kay wa mo koy kwarta. Ang akong usa ka kauban to dito Pikas pambot na kuyog si Baykano. Wala. Wala din na yung kadog sa kong istorya. Tuloy-tuloy ko gamay. Eh wala, nilutaw na yung dagat. Nilutaw na ang pambot. Ready na ang mga kuwan, ang mga base na aming mga jacket. Dito sila dagat. Guys, tikaw kayo. Tikaw kayo. Adto mi ang islaha kana. Ana mi diyan ang islaha. Oh. Among duaw na lugar o 15 na muyo diha. Adto niyo makita akong upload sa Alimukoy Trace Buhakak. Oh, Janwa Mix TV.
view guys. Tara guys. Hey guys, welcome na sa YouTube. Ah. Welcome na sa YouTube. Ay guys, mga bato nga dagko kay guys. Mga bato nga dagko kayo. Agian na mo sa kuan guys. Tara. Ano siya ng mga ariadong sa isla sa Kawit, Medellin, Daan Bantayan, Cebu. May mga balay guys, pati mga nagbukas pato yun. Oh, murag yung building ng bato na diri. Ay, namuyo ni yuta diri islaha nga pati may kita. Ngawa pati tinawas dagat guys, oh. Ah, darang balay, mga balay dala. Oh, siguro arian nila. Dala. Sugod na guys, so kita ang mga dagkong beach, oh. Mga maestro akong kuan guys, mga sakay sa akong kakyaw lang ko sa kinan ng kuan. Da. Arra de guys. Arra de, wow. Beautiful. Oh, kinsa mo ari diri sa Kawit ha. Kontak sa akong channel kay hatod mo diri. Oh. Ihatod mo diri kung asa repita yung gusto mo lingaw sa kinabuhi. Oh. Kanang mga daghang grasya lingaw-lingaw tayo kinabuya kaya ang kwarta'y kamatay di mada. Oh. May gini ron nalingaw ko dire wa ko'y kwarta. Bungot sa ukok. Ya, sampay na ko ani mga maestra ni ako ang kuyog nya ako ray principal nila. Oh. Ako kay principal nila kaya ako may puhunan sila pagpauli. Oh, dira gipaw ng pambot guys. Tara. Oh, ni siya islaha dire among arian. Wow, so beautiful. Grabe gitukuran ng bato di ay bato gitungtungan sa mga kuan guys, oh. Bato gitungtungan sa building. Oh, bato ka dako na. Oh, ya ang building dira. Oh. Bato nga dako gitungtong ang building dira. Oh, giunsa na paghimo. Oh. Bato nga dako gikan sa dagat gitungtong ang beach. Oh, tara. Wow. Grabe gihimo guys, gikan rin sa dagat. Ik-ana nimo to ara sa babaw, nagtungtong ang mga tao dito sa babaw. Oh, tara. Stone Building Beach Research. Tara. Go Aura! Hi vlogger! Welcome to my guys! Welcome to my island! Bayari ko sir kaya wako'y kwarta. Bungot sa ukok. Nangabot na mi guys. Oh. Right? Okay. Nalami dire. Okay. Rapid. Ang problema ani ron asa mi maglatay-latay ani wa man ni hunasan. Ha? Dunggo mo nga to guys. Bawa sila boss. Lulungoy. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know.